Hi guys, padungad lang natang tanan. So, kadlaw guys, manakog impake sa mga gamit. Kay magtrabaho na kog sugod. Atus Carmen. Kapoy pud kay nadaga ko ganina nagsugod. Labat kay ang uy, hindi ko ba? Magamping ka dani ha. Hindi mo pabujag. Manghugas. Maninhig. Manghinlo. Ha? Giandam na dahil isang isuot to ha. Inig kumpisal pohon. Mahuli rin ko kay matin ko. Kami ang suoton ang Kumpisal. huibis. Kana, gali no? Ay, huibis. Kumpisal na yung huibis. Hindi mo kapsinap-sin na. Kay hapit nag-fruit grading. Ma, puntag ka mo uli, danay. Biyahin po ko nun kapoy na ba? Ang barko. Uban mata, klase. Manay, day, ma'am. Sama mo ka. Pwede man ang magaling kasi teatrong sipo. Nalangit ni ma'am. Si Ejin po. Ito ko pangalaw. Nalangit ni ma'am. Ano, nagugkada raman ng Carmen. Kay saad to si Bo, ladyo. Muuban ko kuan. Sa bakasyon. Alisad pa, uban ko, adto na tadadto, adto tadadto. Back to reality. Nos, apa ka madato? Karong magnegosyo ra halaman ta. Tindahan gamay. Wa man jud ta maka kuha sa tang pangandoy be. Pait. Nisid ka dyan. Okay na to sa Manila. Nilo. Natay ba ito sa Manila? Wala uy, abang rato. Aw. Pila di ay. Kapoy ba? Uhu. Kaya. Abay na kay matulog ko ron. Bye guys. Hello guys, diyan na dahil ko sa Carmen, niabot, ganina ra. Naman akong panilhig. Magtanam ko roskuan orchids. Agarang trabaho dari is maghinlo silang gawa sa bahay. Kay ilang bahay di man alakan mag-ilang bahay. Hinloan ra na na igang anak. Da ako dari man ang kwarto. Higdaanan. Na naslik sila ni kaming duha. Magtanong sa orchids.
Allergy.